Theology. So, natin mga doctor. Yan siya, Doctor of Theology. Ngayon, nakuha siya Master of Divinity. So, ang iyangan, Good morning. Mayong buntag. Good morning. Today, God's blessed to you. Karong adlaw imo mga panalangin ninyo. Amen. Amen. My name is Charles. Ang pangalan. Korean Changsu. English name Charles. Given name John. Apelyido niya Chung. I met Pastor Jason J. Moore 7 years ago. Namit ko naman niya 7 years ago. Pastor Jason is a big man. Isa ko na po malubo na tao. Amen. Jesus was big. Also, si Kristo sa. Jesus said, I am meek and humble. Kung si Jesus ngayon. Chapter 11, verse 29. Kung ngayon siya mag-agong o mag-obsanon. Moses was also weak. Usap si Moses. Pastor Jemon is also weak. Sabi mo. Amen. And Pastor Jemon is a very sincere person. Kung yan nakita niya, sincere ko na ko. He studies diligently even while listening to lecture. Kung gihan niya pong tumutuon, bisan sa matag, naminaw sa lecture, mausa ka mga akong sawa. Pastora is a too. Mausa ka mga akong sawa. He studies. Pastor Jason is faithful to the Lord. So, ako usa ko matingganon sa Ginoo. Siya. You are nurtured by this pastor. Kung siya mo ay nagatiman, kung ako daw mo nagatiman, usapulahan kayo ng mga tao. Amen. So you are a very blessed people. Kung tuo ko nga ang Ginoo naghatag dako og mga panalangin kaninyo. Kung sa umabot ni mga church. I believe that God will give great blessings to this church in the future. Kung tuo siya nga madyo'y buhaton ng Ginoo dako panalangin sa mga church. Today is Father's Day. So karon ang adlaw sa Amhan. Now, Father, how many? Father. No father? No father? Single? Single, yeah. I am father. Father. Pastor father. Who? May lakaw. Father. All young. Young people. Only three person father. Four. Where? 1, 2, 3, 1. Who? Very young. The father is very young. Amen. There are several series about the origin of Father's Day. Adunay daghan naglaing teorya may tungod sa sinugdan gyud sa adlaw nga sa mga amahan. One of them is the Father's Day was started in 1909 by a woman named Sonora Smart Dodd of Spokane, Washington. Usa niya nga adlaw nga sa mga amahan nagsulod siya sa tuig 19 pinaagi sa usa ka babae nga si Sonora Smart Dodd nga taga Spokane, Washington. Sonora was listening to a sermon on Mother's Sunday, and she saw that there should be Father's Day. Si Sonora naminaw o usa ka mensahe sa usa ka mama sa
adlaw Domingo sa mga mama o nagtuo siya nga kinahanglan aduna say adlaw sa mga amahan. Because her father, Henry Jackson Smart, lost his wife. Tungod kay ang iyang amahan nga si Henry Jackson Smart nawad-an sa iyang asawa. However, her father sacrificed everything for himself and raised 5 children, including Sonora, in a wonderful way. Bisan pa niya na ang iyang amahan nagsakripisyo sa iyang kaugalingon ug pagpadako sa 5 nga mga bata ug usa niya na si Sonora sa talagsaong paagi. So Sonora wanted to comfort such a father in special way. Busa tungod sa sakripisyo sa iyang amahan, si Sonora ganahan nga hupayon ang amahan pinaagi sa pinasahi nga pamaagi. Sonora has set her father's birthday, June 19, as Father's Day. Ug gihimo ni Sonora nga ang adlaw sa mga amahan sa June 19 nga mausab ang birthday sa iyaha nga amahan. So on June 19, 1910, Sonora celebrated the first Father's Day. So busa sa pagabot sa June 19, 1910, mo'y pinakaunang pagsaulog ni Sonora sa adlaw sa mga amahan. In the early days, mainly the church took over her year, and events were held to commemorate her father on that day. So sa pinakauna, ang simbahan mao'y gihimo sa gusto ni Sonora kini aron mapahinumdum sa iyang amahan. In 1924, President Calvin Coolidge of the United States established the third Sunday of June as Father's Day. Sa panahon ni President Calvin Coolidge sa US, iyang gideklarar nga ang ikatulog na Sunday sa June atong tuig 19-24 nga mo'y adlaw sa mga amahan. In 1926, the Father's Day Committee formed in New York. Niadtong 1926, usa ka komite sa adlaw sa mga amahan nga napurma sa New York. It was officially recognized by the U.S. Congress in 1966. Kini opisyal nga giila sa US Congress niadtong 1966. Finally, in 1972, President Richard Nixon made the third Sunday in June a national holiday. Atong tuig 1972, si President Richard Nixon mihimo sa ikatulo nga Domingo sa June nga nasudnong holiday. Today, we celebrate Father's Day at the New Right Presbyterian Church where we worship. Ug karong adlaw dinhi nini nga church sa New Life Presbyterian Church diin ta nagsimba sa ato usab nga gi-celebrate ang adlaw sa mga amahan. All children of Israel learn the Bible from their father at home. Ang tanang anak sa Israel nakakatun sa Biblia gikan sa ilang amahan sa balay. The first Bible their fathers teach to their children is Deuteronomy chapter 6 verse 4 to 9. So ang unang bersikulo nga gitudlo sa mga amahan ngadto sa ilang mga anak mao ang Deuteronomy 6:4-9. Basahan na ninyo. The word here is called Sema by the Israelite at the first word. So nagaingon diya ang unang pulong nga gisulatan diri is Shema gikan sa Hebrew nga pinulungan nga buot pasabot aron makadungog. The word Sema is imperative from the verse to hear,
and means to hear. Kini nga pulong mo importante nga form sa verb to hear nga sa to pa ipasabot o ipadungog. In fact, the Hebrew word Shema includes both the word one listen to obey. So kini ang Hebrew word nga Shema, una, duha ang buot ipasabot niya. Una ang pagpamati o ang pagtuman. In the Hebrew Bible, Deuteronomy chapter 6 verse 4 begins with the word Shema Israel. Sa Hebrew Bible sa Deuteronomy 6:4 nagsugod sa pulong nga Shema Israel. Usa to pa hinumdumi din si Juano Bible. Ephesians chapter 6 verse 4 commands fathers to bring up their children in the instruction and admonition of the Lord. Ang Efeso 6:4 nagsugod yun sa mga amahan sa pagdala sa ilang mga anak sa Kristiyanong pagkinabuhi. A father's responsibility is great indeed. Ang responsibilidad sa usa ka amahan dako jud kaayo. But today, fathers are too weak. Pankaron ang amahan huyang kayo. Father, too weak. Yeah, tuloy. Today, Tandua week. today's fathers think they are too incompetent. Ang ubang nga mga amahan sa atong panahon karon naguna nga dili sila tapos. The reason is that fathers don't make much money and think they can't make their families comfortable and happy. Usahay nga rason po tungod dili na ang ilahang kita kung dili sila makahatag sa huway ang kinabuhi sa ilang pamilya kung kalipay. However, I hope you will gain new strength from this word today. Isang pamanaana na hinaot ko nga makabaton ko kusog pinaagi sa iyang mga pulong karon. Because you are both a child of God and the fathers of a family. Tungod kay kamo usa ka anak sa Dios ug amahan sa usa ka pamilya. First, the world ignores the fathers of Christ and the Christians. Una, ang kalibutan nagsalikway sa amahan ni Kristo ug sa mga Kristiyano. We know Exodus very well. Nakabalot ta sa istorya sa Exodus. At the time of Joseph, thanks to God's grace, Egypt was able to become a world of power without being destroyed. Sa panahon ni Joseph, sa grasya jud sa Ginoo, ang Egypt nahimo nga powerful nation. O gamahanan nga nasod. When the 7-year famine broke out, Egypt was doomed to collapse like many other countries around it. Sa diyang niabot ang 7 ka tuig nga gutom, gituhan nahugno ang Egypt sama sa ubang nasod. But God made Egypt a rich and strong country through Joseph. Apan wala ni mahitabo tungod kay gilipon sa Ginoo ang Egypt, pinaagi ni Joseph. When kings who knew the grace of God ruled, they gave preference to the people of Israel. Sa diyang nakita sa mga hari nga ang pabor sa Dios anak ang Joseph, busa ilang gipanalanginan ang mga Israelita. But a new king arose who did not know God's grace and Joseph. Apan sa pagawala na ni Joseph, naay nipuri nga hari nga wala kabalo sa grasya sa Dios ug sa kang Joseph, usa na nahimo ni Joseph sa Egypt. There was a new dynasty in Egypt. So bago na pong dynastiya nga ang naa sa Egipto. Those new kings, unaware of God's grace, ignored the people of Israel.
Kini nga mga hari tungod wala kabalo sa grasya sa Dios, ilahan nang gibaliwala ang mga Israelita. The king of Egypt enslaved the people of Israel. Busa ilang gilupon ang mga Israelita. Egypt has owned free labor. Gilupon nilang pag-ayo, walay suhol-suhol para lang sa pagkaon sa Israelita o ilang suhol. Egypt was able to expand its national power more at no cost. Nagpalapad sa iyang gahom ang Ehipto nga walay hako, walay gasto. The people of Israel was abused by Egypt. Giabuso sa Ehipto umayo ang mga Israelita. It's the same in the world. Sama usab dining kalibutan nato karon. The world is against God Ang kalibutan ni patok ug supak sa Ginoo. because the world is a prisoner of the devil. Tungod kay ang kalibutan nabilanggo sa yawa. This is because the devil has confused the minds of the people of the world. Tungod iyang gilibog ang mga hunahuna sa tao nining kalibutan. 2 Corinthians chapter 4 verse 4 says, "So the world is against the creator and against the people of God." Ug ang 2 Corinthians 4:4 nagingon ang kalibutan nakipatok sa magbubuhat ug mga katawan sa Dios. Maunang di nila matingala kung lutuson kita sa kalibutan. But God always keeps His promises. Apan ang Dios igsuon kanunay matinud-anon sa iyang mga sahag. Amen. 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 Exodus chapter 1 verse 7 says, "The Israelites fruitful." So ang Exodus ni 1:7, ang Israelita matinud-anon. And the Israelites rose to form a large swarm. Ang Israelita mistan o nagpulong sila o usa ka panon, mahimong panon. The Israelites also flourished. So ang mga Israelita milang bukod sila. Not only that, the Israelites was very strong. So dili lang kana mahimong sa galikon ang mga Israelita. Amen. Amen. So the Israelites was filled with the land of Goshen. So nalungkot na sa mga Israelita ang Goshen. The Israelites has increased exponsible. So midaghan pa sila pag-ayo. Egypt was afraid of Israel. Tungod sa ilang kadaghan, nangahandog na ang mga Egyptians sa Israel. There is something even more surprising. Naapagayon mas naka-surprise sa mga Egyptian. Israel's people has not been absorbed by Egypt's culture and customs even after 400 years of moving to Egypt. Na ang mga Israelita wala din isunod sa kultura o custom sa Egypt, bisan sa 400 na sila katuig sa Egypto. They served the God of Abraham. Nag-alagad na yun ang Israelita sa Diyos sa ilang amahan niya si Abraham. The same goes for you living in the area. Pariya usab na imo karong panahon na. What happens to you when you live by faith? Unsay mahitabo kung makinabuhi ka diha sa pagtuo? What happens when you teach your children the Bible? Unsay mahitabo kung imong tuduan nimo imong mga anak sa Biblia? What happens when you try to worship at home? Unsay mahitabo kung try ka mosimba diha sa imong balay sama sa family devotion? What happens when you educate your children to attend church? Unsay mahitabo kung ang imong mga anak imong tuduan sa pagsimba?
And what happens to you when you lead your friends and neighbors to church? Kung unsay mahitabo, kung dahil ko nimo ang imong mga friends o higala sa silingan sa simbahan, People in the world hate you. nagtuwag nimo ang tao sa kalibutan. Especially the Roman Catholic Church hates you. Especially ang Catholic Church nagtuwag nimo. Because they belong to the devil. Tungod kung to sila o tanan nagtuos usong wahid sa Biblia, iya sa kaaway. But I hope fathers teach and preach the gospel in your home and in the society. May hinaot ko nga ang mga amahan nagtulog yun sa maayong balita sa iyang matag pamilya, kung dili lang sa panimalay, kung dili atong sa mga. When you do so, God allows your family to flourish. Kung mahimo mo ani tugutan jud ta sa Ginoo nga bulambo ang inyong pamilya. Fathers, be brave. Amahan pagmaisugod. Father. Tindog ko ng mga Father. papa. Father, brave. Pagmaisugod. Fighting. Father, fighting. Fight. Pagmaisugod. Second. Ikaduha. The Father of saints and faith expand us as He is abused. Ang amahan nato sa pagtuo mas dagan pa jud sila sa dihang di panamas-tamasan sila. Verse 12 says, but the more they were oppressed, the more they multiplied and spread. Verse 12, the more sila nga gisakit, the more sila nga midaghan o milukop sa gosen. It is the law of the world to be constricted and destroyed when abused. Mao ni ang balaod sa kalibutan nga pungan jud ug gubon kung giabuso sila. But the people of Israel are different from the world. Apan ang pinili sa Ginoo lahi jud sa kalibutan. The more the Israelite was abused, the more they flourished and spread. So ang Israelita mas daghan pa jud hinuon kung gisangkad nila ang Rusya. The same is true of churches in the New Testament. Parehong usab na sa church sa New Testament, the early church. Why did the Israelites flourish and spread as they were abused? Ngano nga mas itubok man ang mga Israelita? This is because when suffering, the children of God pray to God Father. Tungod kay sa mga pag-antos, ang mga anak sa Ginoo mas perpijud mo ampo. Are any of you suffering right now? Aduna ba dili kaninyo nang silati og pag-antos? Amen. It's an opportunity for you to strive more. Kini ang higayon jud kaayo nga aron mabuhi pa jud ka og maningkamot. Amen. Amen. When you are in trouble, pray to God Father. Kung naa ka sa kasamo, walay kalinaw, ampo sa Ginoo. Then you will be more prosperous. O ikaw mauswagon. Therefore, I wish you all the best. Busa, panginaot jud ko bisan pa sa tanan atong maagyan kita magpadayon. So, fathers must disobey the word, obey God. Katulo, ang amahan kinahanglan nga musumpak sa kalibutan aron pagsunod sa Ginoo. I want you to disobey the word and obey God. Ganahan jud si Reverend Chung nga mupita sa Dios o
kung supak na sa kalibutan, tungod lahi na Jud kaayo ang gusto aning kalibutan. In particular, I want fathers to disobey the word and obey God. Abi na Jud sa mga amahan gusto diretso nga munisubay ta sa kalibutan ug mutuman Jud sa Ginoo. Mother too. Mother too. Mahal po ay lahat. All member too. Taranta. Amen. Then God makes your family prosperous. Kung nasalang Diyos ay prosper kaniya. So, Exodus chapter 1 verse 15 says, the king of Egypt gave orders to the Hebrew midwives of Shiphrah and to the poor. Exodus 1:15 nagingon, di maduan sa hari sa Egypt ang mga mananabang na si Sipra o Sipura, Apua. The king of Egypt gave orders to the Hebrew midwives to kill all their sons when the Hebrew woman gave birth to a baby. So gimanduan sila sa patay sa tanan ng mga lalaki, ng mga anak, sa mga babae nga Hebrew. What did the Hebrew midwife do with this order? Kung sa gibuhat sa mga midwife, ano nga order? Exodus chapter 1 verse 17 says, the Hebrew midwife feared God. So ang subos may iyon niya sa unos Mississippi. So, May kahagod sila sa Ginoo. so the Hebrew midwives disobeyed the king of Egypt to obey God. Ila nga gisave ang mga anak sa mga Israelita. The Hebrew midwives saved the sons of the Israelites. Hebrew midwives saved Save the son of the Israelites. Ilang gisave ang mga anak sa mga Israelita. Rome 13 verse 1 to 2 says, Lord says, Christians must obey the power of the world. Ang Ginoo nagsugo nga ang mga Kristiyano kinahanglan obey o maggobyerno sa kalibutan. The reason is that the power of the world comes from God. Tungod kay itugutan kini sa Ginoo o itugod sa Ginoo. God told us to obey the authorities in order to maintain order in the world so that we can live peaceable life. Nagtudlo ang Ginoo nga mo-obey ta sa authority aron adunay order ani nga kalibutan ingon siya so that we may live peaceable pagpuyo ta nga malinawon. But when the power of the world defeats God's will, it is not the right power. Apan kung kini nga gahom sa kalibutan supat sa will sa Ginoo dili na insakto nga gahom. This is important. Once more, I said. This is important. This is important. Mo ni ang importante. But when the power of the world defeats God's will, it is not the right power. So, ingon nini nga sitwasyon kailangan ta mosupak. It is not the right power. In such case, we must obey God and disobey the words powerful. So sa ingon nani nga sitwasyon kinahanglan nga mosupak gyud. Are you understand? Kuwala na to. Understand? Sabot ta. If Philippines president defies God's will, it is not the right power. In such case, we must obey God and disobey Philippine president.
Kung bilang ibalik yun, nga sa ingon ini sitwasyon, kinahanglan nga musupak kita. Are you understand? Are you understand? Ini mo importante daw. What happened when the Hebrew midwives disobeyed King Egypt's orders to obey God? Usay nahitabo sa dihang ang mga midwife kasumpak sa king sa Egypt o gisunod sa Ginoo. Exodus chapter 1, verse 20 to 21 says, God gave grace to Hebrew midwives, Zipporah and Puah. So Exodus 1:20-21 nag-ingon, ang Dios naghatag sa iyang grasya sa kang Zipporah o Puah. And the people of Israel became more prosperous and very strong. Milambo pahingon o bilikon ang panon sa Israel. All the people of Israel were blessed by the Hebrew midwives. Napangalanginan ng mga tao sa Israel, pinaagi sa duwa ka midwife. And God made the families of the midwives prosper. Di lang kay ilang pamilya maoy panalanginan, mabaw sa tanan, sila usab sa ilang kaugalingon. The Hebrew midwives themselves were blessed. Kung ang mga amahan supak yun, In fathers disobey the word and obey God, all their families will be blessed through Him. kung ang mga papa musupak yun, ang kalibutan aron lang sa pagsunod sa Ginoo, panalanginan sila sa Dios, ang pamilya. Of course, the Father Himself is blessed. Of course, ikaw usab na amahan, makadawat usab sa panalangin sa Dios. If the Father is blessed, the whole family is blessed. Kung ang amahan makadawat sa panalangin, maapil yun ang tibuong pamilya. Therefore, I want the fathers in each family to disobey the word and obey God. So gusto dyan diretso nga ang tanan ng amahan munisipoy sa kalibutan aron dyan sa pagsunod sa Ginoo. Then God will bless the family amazing and greatly. Kung ang Diyos magapanalangin sa inyong pamilya sa katinangan gayon ng paagi. I hope all of you who worship today will disobey the word and obey God. So dili lang ang mga amahan kung dili kita usab. Tanan nga musimba, we hope to obey heartedly isang patuod ay pasabot niya lang pagsupat sa kalibutan. Musupat Amen. kita sa Ginoo. Amen. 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 I hope your family will flourish like Israel. So, iyang mga panginaon nga ang matag usa ka pamilya mula po sa sama sa Israelita. Fathers, Fathers, be brave be brave. and move forward. Move forward. So, pag may sukon, Let dayon to na. have Yeah. brave. Brave. Father, brave. Mother, too brave. Mother. Ang inahan ko, All young men and all children brave because we are children of God.